Ginatunan sa Cagayan de Oro City Council ang posibleng paghatag og mga garbage truck ngadto sa mga barangay sa syudad isip usa sa mga mas malungtarong tubag sa problema sa pagkolekta sa basura sa Cagayan de Oro City. Ano report ni Cyril Chavez? Ginatuki na sa Cagayan de Oro City Council ang posibleng amendments sa City Ordinance Number 13378-2018 o Integrated Ecological Solid Waste Management Ordinance nga ginapatuman sa syudad. Batod ni Councilor Eric Salcedo, kinsa chairman sa Committee on Environment, nga ilang lantawon ang mga posibleng kabag-uhan nga ipatuman sa mong ordinansa. Usa na dinhi ang laraw nga pagpanghatag og garbage trucks ngadto sa matag barangay sa syudad. Dugang ni Salcedo, makatabang kini sa nagpadayong problema sa basura sa syudad. Karon nga wala pa'y pinal nga nakadaog sa bidding para mahimong garbage collector contractor. Para kung in kaso lugar nga makaproblema ta, ang barangay mo mangolekta para masustain po sa barangay, kung pili ibayad sa private contractor, mo gyapon ibayad sa mga barangay. Nasayran nga palisuray ang pagkolekta sa basura labi na sa mga dagkong barangay sa syudad tungod sa kadaghan sa basura ug sa minus nga mga truck nga mokolekta niini. Tanaw na to, panahon sa atong committee meeting kay sa atong pag-revisit o pag-amendal sa ordinansa kay imbitaron man nato ang atong local finance committee kung makaya ba sa siyudad, kung tagaan o dump truck o pilay kinahanglan nga amount. Among lakang giuyunan sa Barangay Council sa Lapasan nga dunay labing dako nga ihap sa populasyon sa 2nd District sa syudad. Busa, daghan sab ang basurang makolekta. Gani, tanan truck sa barangay, lakip na personal nga truck sa punong barangay, ginagamit na kuno aron makolekta ang basura sa 28 ka sityo nga sakop niini. Apan bisan maayo nga ideya ang paghatag og truck, daghan gyapon kuno ang angayang huna-hunaon kalabot niini. Of course, sabay dili ganana. Pero mo lagi, tagaan ka og ganang truck. Pagkauman sa permiro ra maayo. Nya pagka ang truck biya mga gamit madaot bigid na. No matter how expensive. Kung dili nimo gamiton, madaot. Kung gamiton, madaot. Hinoon sa Setyembre 30, ipahigayon ang unang committee hearing alang sa maong hisgutanan. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao.